presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulunganon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Benseco, sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga upaw. Kini gibotag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan, ang ato magtatampo si Upaw. Kini nga ako problema, bahay na sa kong asawa ba nga hilig kay parsil-parsil. Astang iguan mo ani. Pina, maghilak ang adlaw, way parsil mo abot. Awayon na batag di na to tagang para bayan sa parsil. Pero bida, ako ngayang banang nagtrabaho, ay sus, maglabad ako. Aron yung sabtan yun, ang akong sugilano, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga panghitabo, ha? Sige na, upaw. Una ka mamasada sa mga balabal. Kanta una. Ay, porbida sa ning kalaki ni mo day. Ay, maliit na taon ko. Maliit ko sa kupag-drive. Maliit po kasi mong eskwelahan. Hindi lagi. Usara ka ko kantagot. Pero, day, Jupay, porbida. Ay, ibaw na siyang kwamingaon ko sa iyang kanta. Ha, nadarab ako nga sukat sa bata pa ko. Magkanta juga. Sige. Porbida, ay. Be, ito na lang, sista. Yay! Ah, niya po! Ay mo to diha, kay kantahan ka. Be, kani ako kantahan, be. May ni karaan na kani kanta ni Doy Max Urban. Naguyo na si nanay ko ug nanay mo. Yay! The Ay, best you ka, Pau. The best you ka. Ana, mas Pedro di background. Mas Pedro na ako taon na unsa mo ka. Ay, Mo bitaw. Kay maminar mas nanik ng bubuti. Sige, Dro. Salamat kay Dro. Ano ko din rin, kay Bob Tawag pa ni Mamundoro ko. Nabasa. Upaw! Oy. Hala, si Mama Marites. Ito. Siyaok na. Ni Siyaok na sa ning kabuntago. Ito. Dali na mo, oy! Oh, Ma! Magkutsa magkata? Mamainit na yung tao ta! Pagalin na mo diha! Sige. Otes! Kaon na mo. Itlog na sad, Ma. Ang dugay na taan itis ba? Ni Maho namin ko kinaog itlog ko. Talbong iti. Naunsa baya mo, kareklamador baya ninyo. Lain-lain bayang utos itlog nga akong ipakaon ninyo, ha? Lagi. Buntag sa side up. Sa side up egg. Maulit siya. Otto boiled egg. Panihapon, scrambled. Reklamador baya ninyo. Sige lang, lutuan taon niya mo og laing putahe unyang udto. Unsa mo naman, Unsa man na? Sinugba. Ha? Ay. Kada, paborito na ko, sinugba ka lang Yes. Sinugba nga, unsa man sinugba haday? Manok o baboy? Dili, oy. Unsa man? Sinugbang itlog. Spaghetti ko lang stick. Tipid kay ni kaon akong asawa taon. Basta kaon, ay sus, perting tihika.
Nga unta, wa man taon siya gasto sa among anak taon nga si Jupay kay scholar ni taon sa eskwela kan taon. Di man gani hatagan og kwarta para pabaon taon. Unya, ang kita nako sa pamasada isip habal-habal driver, ako yung intriga sa akong asawa. Naglibo ko aning akong asawa, oy. Unya, abril dayon grabe ha. Abi na kong delivery. Unsa? Ingon ko, gwapo ka. Kani adto ra to nya kani adto ra kun hibawa na. Pero ops, nakaluto na kag paniod to diha. Hagbayra. Lakaw, angka na sa lamisa. Oh, yun na, bago bligya kasi nina. Bago sa pugrilo, hasa sandal. Uy, di mo nagikan. Ay da, sa China. Ha? Dito ka China? Mall lang. Bida, ano ka daw sa lang? Ay da, sa La Shopee ni og sa Timotok. La Shopee, ha? Forbida sa Timotok. Timotok. Forbida. May delivery na sa parcel taon. Hunong na taon na ng parcel maritis nung. Bisa maglingkod ka, na yung delivery mo. Di kwartahan ta, di ta kwartahan taon na yung labaw ng dili ta dato taon. Ngano, angal ka? O kung mo nang mo angal ka, mas may pagmagbuwag ta upaw. Masa? Forbida sa nimo. Bangag si... Fucking mercy. Gangab as ngole. Oh, sa? Bangag ka sa ilong. Wag ka gets na yun, ha? Gibalira. Bali, lagi na mo bagay sa ilong, forbida. Pagapuhan, be. Kidhatas ilong, be. Mauna, mas dako og bangag ang imong ilong upaw. Mangidhat good. Oy, di na day ka gusto, ha? Di na ka musugot ka mo order ko sa La Shopee, ha? Hala, sige, buwag ta upaw. Char.pits.com, forbida. Mao din ni dayon ni panghidlok sa akong asawa ton buwagan ko na kuno buya sa amo kun pugngan ko na ko siya mo-order siya La Shopee og sa ganang Timotok forbida. Basta ang tanan laging apps nga pwedeng ordiran ani ako asawa. Unya? Sige na kaon na mo, Jupay, upaw. Palahi tarog sudan. Mao ba? Lahi ng sudan? Buriring na sad. Kalarian na. Ririk? Bitaw. Alam mo, bitaw na dahil, pero puul sa taon kayo na. Bitaw ma. Ay, antos lansa mo. Antos manggani ko. Nalimot mo's panultihon nga ang mag-antos, masantos. Ay, ako'y plano tao masantos-santos. Ay, naunsa. Labaw na ko. Ay, ambot ninyo. Ambot ninyo. Hala na mo diha, ay. Ay, may nanuktok ay. Nanuktok sa puntahan ay. Parcel na sa siguro ng mama. Ay, ablihan ko din ang pultahan. Ay, kadita. Oy, forbida. Ala, Paspas kila ka mama ni mo, no? mo bitaw na Pero paspas og kayo. og sugoon, lingkod ra. Pero og nagali parcel, paspas gikilit sa... Manaw pa silong, forbida. Bida dis mama ni mo. Ha! Ay! Parce... Oy. Dili ko, uy. Kiko ko. Ha? Kiko. Kiko. Oh, Kiko. Kiko, day ka? Oh, Kiko. Kira. Dili Kiko. Ha? Lahi man to, Kiko. Ingon man to, wow, dagat. Ikaw man day tao ni, oy, ang turkong tigpatanto. Ako bitaw. Ingon man to na, maligya o tindiro o itlog. Ngutang uno ka. Yes, Ki. Kiki. Kiki. Sa dungog na ko. Uy, Sani? imo- Utang akong asawa ni mo. Imo ba na? Upaw ka ng... Okay. Imo asawa, utang na ko 5-6. Arawan ba? Oh, Rowan, ha? Forbida. Lagi ki ay, utang ko ki, bi, 5-6, Ano arawan. mo, tao ka brete, so unsa ko na ni mo kwarta, be? Hilom di upaw, sa baan mo, uy. Oh, ako saba na yun, ani? Hilom ba? Ako problema, Naki. Bisan mo katrabaho si Maritis. Basta pirmi lang, bana ni mo habal-habal driver. Imo mo kumikir. Mo pirma, dili pirme. Oh. Mo pirma siya? Pirma. Di ko pirme. Di ko pirme, ano, eh. Bahala, bre. Pirma lang, Ki. Di ko pirma, ki. Di ko pirma, ki. Awa utang 5-6. Ato na ko, eh. Hoy! Oh. Ayaw pirmahi. Di ba mamutos ko ron og layasan ta mo? Bisay! Bangag sa ilong! Wagi ko na lagi taon na ako usawa, kaya lukon mo dayon kong buwag ko nubi. Napugos lagi taon ko sugot or pirma ko sa ako co-maker. Kautang yung taon siya. Kunya? Ay, sige na mo, kaon mo lang inununang buriring.
Patisog asin lay ako, Maui. Oo, bahala ka. Sige, pati sukasin. Sige. Kining anong utang yung ka, Marites, ha? Unsaon to yung sa kagabitan, mga itong kwarta. Ay, masayod ka raon niya. Probida, no? Insa man ron, oy. Na. Kinsa ron? Gusto mo gulok to. Yes, kini. Parcel na sad. Parcel. Lipay kay kadahan. Lipay mo nga na, Jupay, ay nga naabuti yung parcel. Kabantay dyan kong mama pado. Ngayon sa? Uwagan ni parcel mo abot sa puton. Pero huwag na parcel, malipayon kayo. Hahay! Hahay! Ay, salamat kay ining parcel, Joey, ha? Bisag na mas ko, ma'am, no, pero ilan gapon ko ni mo, no? Ay, ang tanan nga tig-deliveran nako dinhi na ilhan na suhito na kaayo ko sa La Shopee og sa Timoto. Adig yun kay buong taon, nga putos wis utang taon tungkol sa kong asawa, kay ang akong kita taon sa pamasada, 2 hours parcel mapunta taon, purbida, daghan kay maningil sa bahay, unya. Ayo! Ningil ko, Ki! Ningil ko utangin nyo, Ki! No, bitaw sa kawas. Ayo! Si Bertis, nagpupo siya. Aduulon ko gani, be. Atikas! Hoy! Ay, shh. Hinayay mo tingo ba? Tama, dyan nila si Jody. Naanasad si Ki. Ki, ba? Katuguntor ko nga tigpatanto. 5-6 ba arawan? Siya rin na tao sa kawas niya, eh. Oh, Ayo! Tepsa, wadinan mo siya, baby. Gawsa dito, baby. hindi ko mo bayad. Nga naman. Buguag ni mo eh. Nako'y parcel i-deliver ron. Kung mo bayad ko niya, wako bayad sa parcel. PSI bangag sa ilong. Mauni kinaya sa kong asawa, kusog kay mangutang pero muli kay inigbayad. Kay priority gitaw niya yung parcel. Pero dihay gayon nga na-practice siya. Mauni ang netabo nga na-practice siya. Ha, kabuyas biyaya eh. Pao. Sige na, Pao. Sa ito, Dad. Kaon na. Tinuwa og kinilaw. Oh, kalami, anak. Abrihan na itong tabot sa alami, sabi. Uy, buliring mo lang yun eh. Pero gituwa na. Kanya na pag yung kinilaw. Lami na. Paliti taon tayo. Sudan ito, Martiso. Bida. Lato rin ko ng buliring. Di mahimo. Uy. Ano man? Iguran ng kwarta para bayad sa akong parcel nga mo abot ron. Bida! Sus! Paita biya yung parcel-parcel, oy. Dugay na, bukong panit lang tani. Bahala ka na ikapoy ni mo. Ayo, Deberi! Yeah, parcel ni mo, ma'am! Yes! Parcel! Parcel! Ablihan ko na yun ang puntahan. Parcel! Ay! Parcel! Bayad na ka na. Parcel. Sakpan, ambi bayan, ambi bayan. Ki, ikaw lagi ni Ki. Basta parcel, abdi kay kang bayad. Pero arawan mo bayad, sige ka tago-tago. Sapot kay Mayo kang asawa itong higayon na. Liman ka, kami may nabutan. Akong anak taon si Sapot. Ma, Sa? kanang gay ko kwarta mapi, kay palit ko project naman sa eskwelahan. Paraw naman tingay ka, Jupay. Uy, asa mo kong kwarta ihatag ni mo? O maganit kay kwarta para ibayar sa akong parcel? Niya, saan man ako among project? Ay, kung labdaan na. Kay laban na kini akong o. Pagkat-on ko na og palit ang imong project og way kwarta-kwarta. Pagkatun sa dugbayad ang nang imong parcel, mga way kwarta-kwarta. Baya! Ano itong bada ka na kay da? Ha? Atubang sa bongbong og ipaon sa bongbong ang imong o nga magbarog og 5 ka oras. Dali! Ma, Pagdali lagi! lagi. Uy, kung laki-laki kay punan ko pa na imong silot niya. Ma, Musuod ko sa kwarto ha. Bantay ba to inigawas na ko wala ka din ha? Bantay ka lagi na ko. Hoy! Sabay? Barog ka rin. Paunin mo imuus mo. mama ay, kasilutan ko pa. O nga naman? Sapot na sa mama, kay huwag may kwarta para bayad sa parcel niya. Sobra yun ang pag-antos batasan na ng imong inahanda. Pa, masuko na sa kang mama. Oh, masuko na ko. Ay, kabala ka. Niligyo na ipakita na ko. Kinsa yung pao. Kung mauna masuko! Kana ba, kana gyud pa. Kanang ipakita jud ni mama ang imong pagkapadre di pamilya. Yes, chupay-pay. Asa siya? Nasa kwarto ay. Diyan ka na. Sunod ako. Hala, yes. Thank you, Lord. Thank you. Nakamgo na gyud si Papa Upaw. Lipig siguro kasapan ito niya si Mama Marites. Og di na ko masilutan. Yes! Sama ka!
ginaan na ito ni mga itong anak, Marites! Hala, kaisog ni Papa. Yes, Ano sukol ko yun sa pa, problema? sukol yun Gisulimutan pa. mga itong anak? Nga si Jupay, nga buutan, magkana? Nasuko ka? Anong gusto? Suko ko! Unsa man? Musuko na ako kasi musuko maka. Nabiyaan ta mo. Gawas dito. Kasi gawas. Hala, hala. Sukusat si Mama Marites. Sa man kay may tapo roon. Nga Jupay. Ah? Eh. Pa? Halagi paod magod na nimo imong usa bumbong. Pila ka oras imong silot? 5. Ako na po, kauras tayo! Pangag sa ilong. Mga ni problema na gusto kong asawa, isog kayo niya, pero may taong hulgaon nga biyaan taon mo niya. Buwagan maka nako, ito tabagi ko niya ati Prisby. Saan, buwagan niya nako? Bam, saan bam, buwagan ka niya nako? O saman, kung kamoy pasulti hospidro, upaw. Hello Lord! Thank you Lord! Good morning, ma. Salamat sa mga pakampo, Mama Mary. Thank you kayo, Bam. Good morning, ni Budia, Bam. Dog, si Nani Makaraya. Usa to. Nanik na baro, mubok kay tili ang manok. Kumusta ka diyan, Nanik? Sa imong mga manok nga bugbog kay tiil, pero makabundo lagi hapon. Usaw na iyang kontra sa bantaman. Bugoya ni Pedro Bantam, kuno'y kontra ni. Mao makadakog. Porbida, no? Nya, pasalamatan sa diyan ako, kadiot. Sa dili pa si Ate Jinjen. Pasalamatan ako, ang 5 sisters. Binilias family from USA. Gikan ni sa Lower Busay. Gikan ni Marilita. Marilita Archibald. Mao ni Gitex Marilita. Thank you kayo, Marilita. Nya sa Osborne ako, 5 sisters, Binilias family from USA. Okay, thank you kayo. Ate Pres. Okay, ang sendo dato karong adlaw. Atong sinder si Upaw, Ate Pres. Pau. Upaw. Yan, kani sa Upaw, Ate Pres. Kuan lang, kanang iyahabang asawa. Kusuke, order, Ate Pres. Kanang Order mga parcel. parcel. Shopping. Ano sana? Shopee. Lazada, Parcel, Shopee, Lazada. Shein. Nay, usa na kadang Shein. Ano sana? Shein. Shein. Napa. Napay Timo. Timo. Ilang ka daw way order. Grabe kaya, Ate Pres. Mangutang pagkwarta, bisag unsa na lang. Unya, kung ano na bang Upaw, ingnon na ba taon dahil si Upaw nga, buwag ta. Sige, layas ko din Pauli ko sa mo. Ano na ba dahil, Ate Pres? Biyata mo. Saon taon niya. Di man siya makaapong Di sa kapugong? Dili siya Di sa kapugong sa asawa, di sa kapitol? Hindi man siya kayo mo. Hadok Ha? Hadok Mura ka daot kay naandan man siya. Nanda lang Buwagan man. Luoy kayo. Ug iya pa yung iyang inon, aron magtagam. O sige, lakaw. Bitaw, no? Oo. Nauna lang. So kaya na to, kung mabuhi ba ka? Tinoona. Bili lang sinday. Kami lang doa. Mao. Kita ta disay sa Diyos. Kamo lang doa sa mga anak ron. Ram Pedro? Kita pa ka disay sa Diyos. Ba't sa may ato ika? Tambag na to. Kung ari ka diri sa New Testament, sa Colosas 3, versikulo 18 ngadtos 21. Kamong mga asawa, magpasakop kamo sa inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton isip mga magtotoo sa Ginoo. Kamong mga bana, higugmaan ninyo inyong asawa ug ayaw ninyo sila pasakiti. Karon, kaning una na kong gibasa, angay ko ning buhatos asawa nga musunod sa kabubuton si ang bana. Kini dinigingon nga kamong mga bana, higugmaan ninyo inyong asawa, ayaw ninyo sila pasakiti. Kaning iyang gibuhat nga pagbadlong, mao kini pagpagkita nga nuloy sa higugma siyang asawa. Kay kuwa pa siya may higugma siyang asawa, iyan ang pasagdahan. Kasi nga na itong sender si Upaw. Upaw, gipakita, gini mo imong gugma, kay imong gibadlong ang imong asawa. Padayuna ka na, kay kung wapa kay gugma sa imong asawa, imo nang pasagdahan imong asawa, murag iro, bahala ka sa punta, bahala sa iyang buhaton. Apan, budiso og tas unahan. Mga ginikanan, ayaw ninyo palabihi ang pagsilot sa inyong kabataan. Kay basin unyag mawa ang ilang tinguha nga mubuhat og maayo. Karon, ipapiob niyang ordo bumbong sa iyang anak. Tarong maguna. Bitaway. Ipiyaw di mga ordo bumbong. Kinanglan bali na ko na pa ka ha. Ngayon nagsantos ba? Mulang gingon ba dire nga ayaw palabihi pagsilot sa inyong kabataan. Mao to ni Alma iyahang papa Bam. Isog-isog pag gawa sa kwarto siya pila imong silot dak sa kauras ako napukuras. Dili na mahimo.
Dili na mahimo. Ayaw din. Dili. Kanang imong asawa, ikaw goy na narabaho. Bisag na na. Ibutang nato pananglitan, ikaw ang kitrabaho. Imong asawa mo yung nagtrabaho. So siya mo yung tag-iyas kwarta. Ikaw ra, gibuhi ka ra. Dili gyapon maong iya, ha? Di bitaw. Dili gyapon mo. Wag tuo ang waldas niya sa iyang kwarta. Kaya iyang anak inanaon pa. Ultimo pag-eskola sa iyang anak, dili pa niya akatahon. Oo. Dili ay. Badunga ka na siya. Katong ng Brazil, mula ka plakta. Mao gyud. Ay pa nanig baon, ha? Ay pa nanig timo. Halat siya. Pada di lambam ka tumong kamuti o. Pada. Absent mo kami. Nag-uol siya pa ng pataga, oy. Ano man. Nagdamo ko gabi sa akong boyfriend. Wala man ko magparamdam. Wala ko na siya mahigugman ako. Bakit pa na nagtuluman doon? Kuna ko ang pasultihon.